Gialerto sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga barangay sa Dakbayan sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta nga mamugna unya sa kusog nga pag-uwan nga hayan mahitabo sugod karon ug ugmang adlaw. Ang report ni Alan Domingo. Nakalitan ang mga mulupyo sa mga sentrong bahin sa Cebu City kagahapong adlaw tungod sa kalit nga bulog sa baha hinungdan sa pag-awas sa tubig ngadto sa Kabadayan. Sama na lang niining sitwasyon sa barangay San Nicolas proper nga kuha ni Kapitan Clifford Juninyal nga kalit nga misaka ug misulog ang tubig. Sa listahan sa CCDRRMO, dili momino sa napo ka mga barangay ang nakasinati og pagbaha kagahapong adlaw. Kini gumikan sa nasinating habagat o localized thunderstorm. Ang ingon niini nga senaryo ang gipangandaman sa CCDRRMO busa gialerto nila ang mga barangay. Base sa ilang monitoring, posibleng masinati sa syudad ang kusog nga uwan karong adlaw hangtod ugmang adlaw. I-alerto na nato ang atong mga barangay disaster responders ug ang atong Cebu City Disaster. Takip na ang atong mga heavy equipment. Giawhang ni Konsel Dave Tumulak ang Pangulo sa Committee on Disaster Response ang katawhan sa pagmatngon o kanunay maniid sa kahimtang sa panahon aron dali nga makalikay kung adunay katalagman nga maabot. Gawa sa baha, gipangandaman usab sa CCDRRMO ang posibleng pagdahili sa yuta. Ang malagihang ang atong mga katawhan, labi na katong mga nalimuyo sa mga risgo nga mga dapit, huwag ikumo nga muhikling lang una tangdaan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.